Mga kaigsonan ug mga malamong tigpaminaw ning tungura karon ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated kini ang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og dining tungura karon among gipanghinaot nga nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas nining pagsunod nining tulumanon sanglit kanay magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o uban naman sa basahong referensya nga kini itulo ni Master kanamo gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio. O nining tungora karon among mainitong pagpanimbaya no pagpangamusta sa tanang makigsunan diri sa sulod sa PBCM compound. Kumusta kininyo? Labi na sa inyong mga obligasyon para sa atong programa. O sa mga chapter president, mga membro sa nagakalalaing mga dapit, din ang mga chapter nag-abaga sa ilang giangkon usab nga radyo para sa maong tulumanon nga may alagad kini. O ingon usab nga sa tanang mga membro sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong paghatag sa binunan para sa PBCM Palace Reconstruction o labi na usab sa pag-attender nato sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna nga pagtambong nato sa konferensya ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba nangumusta kaniyong tanan mga kaigsunan ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa bagatod kaninyo sa kamaturan. Og akong pagpangumusta nila ni Espiridion Yamyamen Bertodes og si Ima Quijano Bilida og kang Cornelia Telebrico og kang Demel Telebrico og ginipo niyo ubos nga igsoon Brother Rene Telebrico nga mo'y nagsuporta dinhi sa radyo natin FM Buhing Tubig Pinamungahan Sibiu og ako pong mga pagpangumusta sa mga Telebrico family og usab po nato nga nagsunod sa programa sa Little Baguio San Fernando Bukidnon mo si Michael Son o ini karong higuyna makagalan ng pagsunan ako kamong ihatag sa kauban nga ebangelista. Kumusta ug mayong pagpatalingog usab sa gihapon. Kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa usa ka takna nga mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa, aduna kitay matag-adlaw Domingo o aduna usab matag-adlaw Sabado. O dinhi inyong pagpatalingog dinhi sa sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag-adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ug ingon man makita kini sa YouTube. Ug usab makita kini sa Parasat Cable sa Channel 5. O adunay pagsubli sa atong programa mga kaigsunan sa matag-adlaw Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Ug kumusta na lang sa mga suking tigpaminaw sa atong mga higala ug mga kaigsunan. Og ang among pagpasalamat sa mga kaigsunan nga nagahatag suporta labi na dinhi sa balingasag sa B Radio Waikurat FM. Kumusta sa mga nagasunod og nagapatalingog kutob sa mabot sa pagsibya nga kining maong programa gisuportaran sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Dinhi usab sa Hingog City sa inyong pagpatalingog. Kumusta usab sa tanan nga nagasunod atong mga kaigsunan ug mga higala nga nagapaminaw sa atong programa matag-adlaw Domingo dinhi sa Real Beat Radio. Alas 6 ngadto sa Alas 7 ang takna sa Kabuntagon din gisuportaran kini unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio.
Ingon man naghatag suporta ang pamilya Kisimundo o ingon man ang atong igsoon Brother Mario Chabit o ang usa nga naghatag sponsor ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading din pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan din sa Villanueva, Misamis Oriental. O gumusta usab sa mga kaigsunan ug mga higalang at nagapaminaw sa atong programa nining inyong pagpatalingog dinhi sa Kaboses Power Radio. Ang atong programa matag adlong Domingo gyapon mga kaigsunan alas 7 ngadto sa alas 8 ang takdas kagabion. Din gihatagan kini kinabuhi sa atong igsoon kauban nga ebanghelista o ministro Brother Dever Rizaba. O kumusta usab sa mga suking tigpaminaw dinhi nagapatalingog sa programa dinhi sa Cagayan de Oro City sa Sibihan sa Digsaryo. Radyo Ultra matag adlaw kita nga Domingo mga igsunan alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi usab sa Tandag City mga kaigsunan ang atong programa mabati matag adlaw kita nga Sabado dinhi sa DXBP Shore FM. Kumusta sa mga kaigsunan o mga higala nga mga suking tigpaminaw kutob usab sa maabot sa pagsibyan nining atong programa karon din kining maong tulumanon gihatagan og kinabuhi sa mga naghatag suporta ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. O usab ang mga naghatag usab og suporta sa mga opisyalis nining maong branch Tandag City, ang Vice Chapter President Sister Alma Bernedo, ang Treasurer Sister Julie Tubo, ug ang Secretary Sister Marina Campado, ug sa mga advisor nining maong branch ni Brother Shilo Canonigo, Brother Eric Canonigo, Sister Gertrudis Canonigo, Brother Marcelo Hubay ug ni Brother Pedro Campado. At usab magikumusta ang pamilya sa late Brother Danilo Canonigo, sa pamilya niya din ang iyang kapikas mao si Amay Canonigo. Kumusta kaninyo? At usab nga gitimbaya ang namembro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta kanimo Sister Mil Labado Go Santos? At usab nga gikumusta kamong tanan nga nagapatalingog din atong programa dinhi sa Valencia City. Matag adlaw kita nga Domingo gyapon sa inyong pagpatalingog alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas gapunon dinhi nining maong sibihan sa DXRC Radio Komando. Din gitagaan og kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Julio at Sibida, Valencia Laligan Bukidnon Branch number 10. Usab ang Vice Chapter President Brother Juanito D. Generali o gato usab nga gitimbaya ang pamilya sa atong igsoon Brother Joseph and Eva Velasco and family. Kumusta usab sa tanan nga mga suking tigpaminaw? Dini usab sa inyong pagpatalingog matag adlaw gyapon nga Domingo mga kaigsunan dinhi sa Kabadbaran City sa Radyo Publiko 106.1 Honey FM. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kabuntagon sa inyong pagpatalingog mga kaigsunan. Kining maong programa tagaag kinabuhi sa igsoon Brother Nicanor Librero o ingon man ang naghatag usab suporta Sister Angelica Librero. O sa tanan nga mga suking tigpaminaw usab, salamat sa inyong pagsunod kanunay sa maong programa. Ikumusta usab nato ang makaigsunan aniyas tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat, PBCA member, o ni Sister Lily Patterson. Ingon man sa mga Amakiton and Hermias family, labi na ni Brother Nicodemus Niki Hermias. Ang legal counsel sa pagtulunan sa PBCA usab, walay lain Attorney Ramel G. Carion. Kumusta kanimo attorney? At usab nga gitimbaya ang makaigsunan nga nagasudong labi na dinhi sa Taguluan ang atong igsoon Brother Jerry Kila. Ingon man ang atong igsoon nga kanunay nagasudong usab ug nagasuporta Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos ug siyang kapikas sa kinabuhi Sister Rosita Ko Mangalos. Sa tanan nga mga higalang salesman usab nga nagasudong sa atong programa kalakip kamo sa among mga gipanimbaya. Yan itong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Kung waron sa pag-isgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pagahisgutan, Brad Ronnie, Brad Dever, Brad Rini, ang may tungod sa ang Espiritu Santo makita ba? Parto kini atong gipadayon sang dit takdo sab kini sa mga kaigsunan natong nagapangutana pero para sa paghatag o pagtagad
atong basahon, Brad Diber, ang mga kaigsuonan o ang mga nagasunod sa atong programa din, sila usab adunay mga pangutana. Okay, Reb, atong pagabasahon mo kini ang mga ngalan. Una, kauban nato sa pagtuo, Reb, Sister Melissa D. Dayondon sa Tagbilaran City. Ikaduha, si Samson Smith sa Bacoor, Cavite. Kining duha, Reb, si Sister Melissa ug si Higalang Samson Smith ato lang kining giusa karon sa pagtubag nining atong tema. Dayon ang ikatulo, si Lena B. Balaba sa Pilar, Bohol. Ikaupat, Ryan Mapalo sa Tandag, Surigao del Sur. Ang ikalima, si Dunggals Tingabngab. Mga higala o mga kaigsuonan, hangyo lang kami nga paabot lang kamo kay lauman ninyo nga among matubag ang inyong mga komento o mga pangutana. Nining tungura karon, ang atong gihisgutan karon, ang Espiritu Santo makita ba? Tungod kay ang atong igsoon nga si Melissa Dayondon nagapangutana usab nini o ilabi na nga ato usab nga giusa. May tungod kang Samson Smith, no? Sa ilang pangutana tagsa-tagsa nga pwede ba daw nga ang Espiritu Santo mahimo ba nga tao? Pero tunahon pag basa, Brad Deber, ang gipangutana ni igsoong Melissa Dayondon. Usap man nato basahon ang iyang comment, Reb, ato usang i-display ang comment ni Sister Melissa Divino Dayondon sa atong wali ni adtong September 3, 2023. Bali response ni niya, Reb, sa atong wali. Atong pagbasahon i-display nato sa screen ang iyang silver response sa atong wali, kabahin siyang pangutana. Nagaingon niini. Mao kini ang comment ni Sister Melissa Divino Dayondon. Matud pa niya din, Reb, salamat sa pagpasabot. Dayon atong makita dinhi nga naay love o heart nga symbol. Atong isunod, Reb, ang ihang pangutana ni Sister Melissa. Atong i-display ang ihang hulagway. Dayon iyang pangutana nagaingon niini. Pangutana nako ngadto sa mga ministro sa BBCM. Ang Espiritu Santo ba dili makita kay kini sama sa hangin? Dayon atong isunod ang pangutana usab ni Higalang Samson Smith. Mao kini ang iyang pangutana din, Reb, nagaingon, pwede po ba magtanong, ang Espiritu Santo ba ay nagiging tao? Mao kana iyang pangutana, Reb. Okay, no? Ang mga pangutana, labi na kang igsoong Melissa Divino Dayondon nga yang pangutana sa mga ministro sa PBCM, ang Espiritu Santo ba dili ba makita kay kini sama sa hangin? Kini ang atong pagatubagon tungod kay sa uban pamatuod nila nga ang Espiritu Santo dili daw makita. O sa pangutana usab ni Samson Smith, pwede po ba magtanong, ang Espiritu Santo ba ay nagiging tao? Okay, no? Pahalo na lang para mahanay na mo ang mga pagtubag nini. Una, ato sang ipamatuod sa Biblia nga ang Espiritu Santo magkalahi diha sa atong Ginoong Hesukristo. O ang Ginoong Hesukristo magkalahi diha sa Espiritu Santo. O ang atong Ginoong Hesukristo magkalahi diha kang Jehova. O kang Jehova magkalahi diha sa kang Kristo. O si Jehova dili maong Espiritu Santo. O ang Espiritu Santo dili mao si Jehova. But ipasabot na to nga sa sinugdan sa pagbuhat sa tao naa na kining tulo sumala sa Biblia. O gaya ng priba ni Brad Ron sumala sa nakapayag. Ano yung priba rin ni ate Biblia nga Amplified Bible? Ano ko mabasa sa Genesis chapter 1 verse 26, yung ini ang atong mabasa. Then God said, let us, open and close parenthesis, Father, Son, and Holy Spirit, make man in our image. Sa atong pinulungan kini sa Cebuano, matod pa dinig ingon unya, miingon ang Dios buhaton nato. So ang nato gilangkuban
sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo ang tao sumala sa atong dagway. Okay. Nakita nato nga kining tulo naa na kini sila sa wala pa ang kalibutan o sa pagbuhat sa tao. Ay pangingog, lead us, in close parenthesis, Father, Son, and Holy Spirit, make man in our image. Sa ato panaan na sila, pero sa pangutana ni Igsoong Melissa dayon doon, ang Espiritu Santo ba dili makita? Ay kini sama sa hangin. Nasayad kita nga, ang uban ganing reliyon, nga himuon nila nga si Kristo morang Espiritu Santo, kung ato pa ng hulman, nga ilang rason, di, na, tikalbong na, kay ngano, kung ang Espiritu Santo morang si Kristo, na nataw mas Kristo, di nataw na pod ang Espiritu Santo, pero dili ta niya na nga rason. Kay lubag ka na, og sa lansang pa diya sa dulaan nga kasi nga ipatuyok nga kung hiwi ang lansang karandaw, ha? Hiwi ka na nga rason, o ang Espiritu Santo makita ba? Kay ang uban pakasama man lagi sa hangin, di man na nato nga ang hangin di gina makita, ma-feel lang nato nga doon ay hangin, pero walay usa nga makatulo nga ang hangin makita. Pero sa Biblia mapamatud-an nga sa wala pa magbaton og lawas, ang Espiritu Santo adunay pagpakita sa Espiritu Santo nga diya sa lawas no nga bahin ingon og salampati. Unsay prueba sumala sa Biblia, brethren? Aniya ang prueba reb nga ang Espiritu Santo nagpakita ingon nga salampati. Aniya akong pagbasahon nga Biblia nga adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa Juan kapitulo 1 bersikulo 32 ang nakasulat. Og si Juan nagpanghimatod nga nag-ingon, nakita ko ang espiritu nga mikunsad ingon og salampati gikan sa langit, og kini nagpabilin diya kaniya. Atong nakita Igsoong Melissa Divino dayon doon nga kung ang Espiritu Santo dili ba makita kay sama kini sa hangin, kung hisgutan natong hangin di gyud makita. Pero kay dili man ang Espiritu Santo hangin, sa gipamatod ni Juan nga Bautista nga nag-ingon siya, nakita ko ang Espiritu nga mikunsad ingon og salampati gikan sa langit, og kini nagpabilin diya kaniya sa ato pa diya sa atong Ginoong Kristo. Diya niya nakita ang Espiritu nga mikunsad ingon og salampati. Kini bang gisgutan nga Espiritu? Espiritu Santo ba ni Brad Ronnie kining nga mikunsad ingon og salampati nga gikan sa langit nga nakita ni Juan nga Bautista? Espiritu Santo ka na, Reverend, o ang prueba niya na, dinigyan ko na ko basahon sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church. Ari ko mabasa sa Lucas, Kapitulo 3, versikulo 21-22, ang pagprueba nga kanang Espiritu nga nakita ingon sa dagway nga salampati, Espiritu Santo, gina. Og sa nabautismuhan na ang tanang tao og sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na og nagampo ang langit na bukas. Versikulo 22 gingon sa pagbayag, og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawasnon ingon sa salampati, o gikan sa langit niabot ang tingog nga nag-ingon, ikaw akong anak nga pinalangga kanimo may kalipay ako. O di dinhi pa lang makita na nato Igsoong Melissa dayon doon, labi na niyatong mga pangutana o nagsunod nining programa nga dili gyud dato di ay maingon nga usara si Kristo ug ang Espiritu Santo ug ang Amahan. Kay gikan sa langit dihay tingog nga miabot reperado diha sa gisultian nga ikaw ang akong anak nga pinalangga kanimo may kalipay ako. Di ka nang nagsultian na ang Amahan. Ang gisultian ng anak mo si Kristo. Ug ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingog salampati magdakita. Di magkalahi ang Espiritu Santo ug ang hiuba nga Amahan ug ang atong Ginoong Hesukristo. Pero sa pangutana nga makita ba? Kay lagi dili ba makita ang Espiritu Santo kay kini sama sangin
ang Espiritu Santo dili hangin. Kay ang hangin dili makita og nagpakita na ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon og salampati. Pero sa tanong usab ni igalang Samson Smith nga pwede po bang magtanong ang Espiritu Santo ba ay nagiging tao? Opo. Pero pakinggan lang ninyo. Kay usa sa mga sitas nga gigamit sa ubang relihiyon nganong dili nila mahimo nga ang Espiritu Santo tao. Usa na si Mitchell Bendilio nini. Usa sa Seventh-day Adventist nga nag-ingon nga ang Espiritu Santo dili kuno tao kaysa pagpahaygayon namo sa pagpamatod nga sa among magtutulo na tuman di man niya dawaton kay may mga gipasikaranan silang sitas sa Biblia. Hain kini ang usa sa mga sitas sa Biblia nga usa kini sa hinungdan busa nangutana si Samson Smith nga pwede po ba magtanong ang Espiritu Santo ba ay nagiging tao? O basahon sa nato bradiber ang pasikaranan nila nga dili daw pwede nga mahimong tao. Atong pagabasahon Reb sa Biblia gihapon nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi nato pagabasahon sa Buhat Kapitulo 5, versikulo 1 hantod sa 4, ihugna-hugna lang nato sa pag-display. Nagaingon ini. Versikulo 1. Apan dihay usa ka tawo nga ginganlan si Ananias, nga uban sa iyang asawa nga si Safira, nagbaligyag katigayunan. Timanan nato nga si Sapira, asawa ni Ananias, nga uban kaniya kining iyang asawa, nagbaligya sila katigayonan at ipadayon. Okay, sa versikulo 2 nagaingon ini, og ang halin ni ini iyang gikuhaan nga nahibaluan sa iyang asawa, og usara kabahin ang iyang gidala og gibutang sa tiilan sa mga apostoles. Og atong makita nga ang halin nga sa kabtangan lugar kibali nga ilang gibaligya, no? Gikuhaan og nahibaluan kini sa asawa, gikuhaan ni Ananias. Og usara kabahin iyang gidala o gibutang sa tilan sa mga apostoles. Wa may kaso og ihurot niya tugan, total siya may magbuot og ihurot ba niya gatag. Di lang lugar kay mo siya maura ni ang halin ato ipadayon og unsay resulta brother. Dinhi sa versikulo 3 nagaingon ini, apan si Pedro miingon kaniya, Ananias, naunsa bang giyawaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing? Aron imong bakakan ang Espiritu Santo ug imong kuhaan ang halin sa yuta. Nini nga punto, nagtuo si Ananias nga nahibaluan sa iyang asawa nga usara kabahin ang iyang gihatag sa mga apostolis. Pero nasayod si Pedro nga matud pa naunsa ba nga giyawaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing Ananias aron imong bakakan ang Espiritu Santo ug imong kuhaan ang halin sa yuta. Timanan nato nga ang gihatdan sa maong kantidad mao ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, pero sawa niya pagtug-an sa gidak-on sa maong halin, ningon si Apostol Pedro nga ang ibong gibakakan ang Espiritu Santo. Karon kay ang gibakakan mao man ang Espiritu Santo. Unsa dayon ang sunod nga gisulti ni Apostol Pedro nga mo'y gidakop sa uban nga nagatuo nga ngano nga ang Espiritu Santo dili tao, Brad Dever. Atong ipadayon dinhi sa bersikulo 4 Reb, nagaingon ni ini, sa wala pa kini ikabaligya, dili ba kini imo mang kaugalingon? Og sa gikabaligya na kini, dili ba imo man ang pagbuot kung unsay imong buhaton sa halin ni ini? Naunsa bagayod nga imo mang gilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing? Ang imong gibakakan, o man din ilang gikutlo, ang imong gibakakan dili tao kundi ang Dios. Atong nabasa nga ang gibakakan di ay ni Ananias, dili daw tao kundi ang Dios. Kinsa man tong Dios? Nganong imo mang gibakakan ang Espiritu Santo? Daw ba kay ni aman lagi punto nga ang imong gibakakan dili tao kundi ang Dios. Katug dong Dios nga gibakakan nga mong Espiritu Santo
Mo kuno to ang dili tao. Isa sa mga katarungan igalang Samson Smith nga mo ni ang dili nila itugot nga mahimo nga matupad imong pangutana ang Espiritu Santo bay pwede nga nagiging tao. Mo ni nga ilang gihawiran nga ang imong gibakakan dili tao kun dili ang Dios. Dili ra ba na ang gipasabot niini nga tao ang Espiritu Santo nga Dios nga giingon dili tao ang Espiritu Santo. Kay para makita nato ang pag-ingon nga ang imong gikabakakan dili tao, ang mga apostolis may gipasabutan na ang imong gibakakan dili kami nga mga tao. Ang pagtuo nila kay na singular man ang imong gibakakan dili tao, ang gibakakan mao man ni Espiritu Santo unya ang Espiritu Santo Dios dili kuno na tao para paghatag og pagtagad. Mubasa taglaing Biblia siguro unta ang buhat 5:4 to prove nga gisgutan nga dili tao, dili ang Espiritu Santo. Brother, hayan ang prueba sa Biblia. Diri sa atong pagbabasahon nga Biblia, mayong balita Biblia nga adunay imprimatur ni Julio Cardinal Rosales sa buhat kapitulo 5 bersikulo 4. Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto o sa dihang nabaligya na ang halin imo gihapon karon nganong namakakaman. Dili ang mga tao ang imong gibakakan, kundi ang Dios. Oh. Di plural na, dili ang mga tao ang imong gibakakan, kundi ang Dios. Sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, giingon ang imong gibakakan dili tao kundi ang Dios. Di murag gipasabot ini nga katong gibakakan mao man ang Espiritu Santo, Dios man to, nagingog dili tao. Kung ang giingon sa nabasa nato nga dili ang mga tao ang imong gibakakan, mugawas karon nga nidaghan na ang Espiritu Santo. Busa kini ang nasaypan igalang Samson Smith nga pwede ba ang Espiritu Santo mahimong tao? Sa sinugdan wala pa gyud. Kay ngano nagpakita siya sa kahimtang nga espiritu og nagpakita sa dagway ingon nga lawas nun nga salampati. Pero pahiluna lang kay kalakip na kini sa pagtubag kang Igsong Melissa Dayondon. Karon nakita nato nga ingon niya na ang nakasulat sa Biblia. Hain pa ang ilang gikuhaan. Brad Ronnie nga ang Espiritu Santo dili daw kuno tao kay may gihawiran sila nga wala kunoy bukog o wa kunoy unod ang Espiritu Santo dili pwedeng tao. Naay ilang gibasihan asa. Niarib ang dugang nilang gibasihan para di sila mo dawat ug moyon nga ang Espiritu Santo tao. Kining Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, diri ko mabasa rib, ari ko mabasa sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 36 ngadto sa 39 ang pagbasa. Ato lang ihugna-hugna ang pag-display. Unahon tang 36 gingon. Og samtang nagsulti pa sila niining mga butanga sa ilang taliwala mipakita si Hesus nga nagtindog og mingon kanila, ang kalinaw magauban kaninyo. 37. Apan sila nahikuratan nga nangalisang nga nanagdahom nga nakakita sila espiritu. Timanan nato nagdahom sila, nalisang sila sa pagtunga sa atong Ginoong Kristo, nga nagdahom sila nga nakakita sila espiritu. Nining punto nga nagdahom sila nga nakakita espiritu giyon sa pag-explikar ni Kristo sa iyang pagpanubag ni atong mga nangalisang o nagdahom nga sa iyang pagpakita siya na espiritu brother. Ato ibadayon pagbasa rin din sa bersikulo 38 aron makuha nato ang tubag sa atong Ginoong Kristo. Matud pa dinhi, og siya si Ginoong Hesus mingon kanila, nganong nakulbaan man kamo ug nganong may mga pagsukit-sukit man kamo sa sulod sa inyong mga kasing-kasing. 39. Tan-awa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, pahay ni Ginoong Hesus, nga mao gayud ako. Hikapan ninyo ako og tan-awa. Kay ang Espiritu, manining panubag sa atong Ginoong Kristo, kay ang Espiritu walay unod og mga bukog. Ingon sa inyong nakita nga ani kanako. O di patinaw nga gipasabot kuno sa atong Ginoong Kristo, hikapan ninyo ako og tan-awa ang akong kamot og mga tiil nga maugayod ako. Hikapan ninyo og tan-awa kay ang Espiritu
walay unod og mga bukog. Ingon sa inyong nakita nga anya kanako. Kana daw espiritu ilang sabot na nga Espiritu Santo na nga walay unod og bukog. Ingon sa inyong nakita nga ania kanako. Sa ubang ubad sa Biblia nga gitawag og King James Version, unang hubad nga ang ilanan niya na sa Cebuano ang pinade gitawag og bugna. Pagkabasahon nimo ang Santiago gitawag og Jacobo. Na giyon sa na pagsulti ng 24:39 sa Lucas, Brad Dever. Ni Arib atong pagabasahon, nagaingon na niini, "Tan-awa ang akong mga kamot, ug ang akong mga tiil, nga ako gayud kini. Kupti ako og tan-awa, kay ang espiritu walay unod og mga bukog. Ingon sa gitan-aw ninyo nga ako aduna." Sa nabasa sa Biblia, kato di ang gisgutan sa atong Ginoong Kristo nga ingon sa inyong nakita nga ania kanako, gi klaro ni ini nga Biblia. Nga ingon niya, kuptin ninyo ako og tan-awa, kay ang espiritu walay unod og mga bukog. Ingon sa gitan-aw ninyo nga ako aduna. Kay ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo ni ining panahon na nagpakita man gud si Kristo nga gikan na banhaw. Unya nagdahom sila, ang conversation, nagdahom sila nga ang pagpakikita ni Kristo kanila, espiritu. Unya, gipamatud-an ni Kristo nga dili siya nga nakikita nila, ako nabanaw man siya gikas mapatay, dili siya espiritu. Kay ang iyang pag-explicar, ikapagan ninyo ko. Kay ako aduna may unod, aduna ako'y unod og bukog. Ang espiritu walay unod og mga bukog. Giingon din nila, nakita nato nga ang Espiritu Santo walay unod og bukog. Dili ra man na Espiritu Santo ang gipasabot ni Kristo nga ang Espiritu Santo walay unod og bukog. Ngano na nga nag-ingon nga ang Espiritu walay unod og bukog, unya ilang gisabot nga di gyud pwedeng mahimong tao ang Espiritu Santo kay tuon man pud og Espiritu Santo tuon ni no. Ngano tuon nga nay unod og bukog, ngano tuon magtudlo-tudlo mi ni master sa katumanan niya na nga naa may bukog og naay unod. Apan ang istorya nini kay samtang si Kristo naghisgot siya sa kamatayon sa tao. Nga kung mabanhaw ang tao gikan sa kamatayon o gikan sa pagkamatay niya, mahisama na sila sa manulunda. Mo nang gitiman-an sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Makuha kitag priba, Brad Rene, haen gini. Aniya ang prueba reb atong pagabasahon sa Biblia nga kining adunay tatak sa Seventh-day Adventist Church sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 25 ang nakasulat. Kay nagabanhaw na sa mga tao gikan sa mga patay, dili na sila magapangasawa pa o magapamana pa, kundili may sama na sila sa mga manunda dito sa langit. Nakita na to, higalang Samson Smith o igsoong Melissa dayon doon, nga nag-explikar si Kristo sa wapa siya moagig kamatayon o sa wala pa siya mabanhaw. Nga ini kabanhaw na gani kuno sa mga tao gikan sa patay, dili na daw sila mga sawa pa o magapamana pa, kundi may sama na sila sa mga manulda dito sa langit. Kaya pagkasulti ni manulunda anghel o kirubin. Na kung maghisgutag anghel o manulunda, brother ni, nga may sama na niya na ang tao kung mabanhaw na gikan sa mga patay. Unsa baday ang anghel o manunda sa nakasulat sa Biblia? Ang mga manulunda or anghel sumala sa nakasulat sa Biblia ribiran gihimo kini sila sa Dios nga mga espiritu o gihimo mga sulugoon sa Dios. Ang prueba dinhi gyapon ako basahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Hebrewhanon kapitulo 1 bersikulo 13 ngadto sa 14 ang atong pagbasa. Gingon, apan kinsa bang manulunda ang iyang giingnan lumingkod ka sa akong tuo, hangtod ang imong mga kaaway mahimo kunang tumbanan sa imong mga tiil. 14. Dili ba silang tanan, ang gipasabot nga tanan mga manulunda,
mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga mao'y magapanunod sa kaluwasan. Nakita nato nga ang mga manulunda, dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugon katong mga manulunda? Karon, sa gipakita sa Biblia nga inikabanhaw na sa mga tao gikan sa mga patay, di na daw sila mga sawa. Di na pud sila mamana. May sama na kuno sila sa manda nga to sa langit. Nga ang kahimtang sa manda, espiritu ang kahimtang. Daw be, si Kristo ba, gipakita ba sa Biblia nga adunay espiritu? Aduna mga mahal nga tigpaminaw o mga kaigsunan. Ay nang pre-Babradiber nga si Kristo adunay kaugalingon niya gyud nga espiritu. Ni Areb, atong pagabasahon sa Biblia gihapon nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa Juan kapitulo 19 bersikulo 28 hantod sa bersikulo 30. Ato lang ihugna-hugna sa pagbasa. Nagaingon ini. Tapos niini sa nahibaluan ni Hesus nga ang tanan nahingpit na, siya miingon sa pagtuman sa kasulatan. Giuhaw ako. Ug sa duol dihay usa ka panaksan nga puno sa suka ug ilang gibutang sa isupo. Ang usa ka ispungha nga natuhop sa suka ug kini ilang gitunol sa iyang baba. Sa nakainom na si Hesus sa suka, siya miingon. Tapos na. Ug siya dinuko ang ulo, mitugyan sa iyang espiritu. Timanan nato nga ang atong Ginoong Hesukristo, igalang Samson Smith, aduna siya espiritu. Busa man gani sa pagkamatay niya, gipakita sa Biblia nga iyang gitugyan ang iyang espiritu. Unya si Kristo man nabanhaw. Pagkabanhaw niya, ang atong Ginoong Hesukristo, sa wa pa siya moagig kamatayon, gipamatuod sa Biblia nga siya tao. Ay ang priba, brethren, nga si Kristo tao, anaa sa pagkahimtang sa Dios, anapod sa kahimtang sa pagkatao. Ari bang pruiba sa Seventh-day Adventist Church nga Biblia sa Juan kapitulo 8 bersikulo 40 ang akong pagbasa gingon. Apan karon naninguha kamo sa pagpatay kanako, ayag ni Ginoong Hesus, sa pagpatay sa tao nga nagsugilon kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungugikan sa Dios. Wala magbuhat niini si Abraham. Matinaw ang atong Ginoong Hesukristo gi-highlight na to, read. Ingos Kristo, apan karon naninguha kamo sa pagpatay kanako, sa pagpatay sa tao nga nagsugilon kaninyo sa kamaturan nga akong nadunggan gikan sa Dios. Ato pa, ang atong Ginoong Hesukristo tao. Unya kay tao man nag-explain man si Kristo nga kun ang tao mamatay og mabanhaw gani siya, dili na kuno siya makapangasawa og magapamana. Mo timan-an sa mga tinun-an. Mahisama na sila sa manda ngadto sa langit. Buti pasabot ang manda, espiritu man kaimtang, daw kay si Kristo namatay man. Nagdahom sila nga sa pagkabanhaw ni Kristo, ingon natong sistema nga nagpakita na siya nga espiritu nga kaimtang. Tupiko ka na dili nga naghuna-huna ang mga tinun-an nga Espiritu Santo siya busa nagingon ni Kristo. Hikapa ko kay ang espiritu walay bukog og unod. Ingon sa inyo nakita nga anya kanako, o ingon sa inyo nakita nga ako aduna. Ang espiritu daw walay bukog og unod. Ang gipasabot ba ni Kristo ang Espiritu Santo? Dili. Ang espiritu nga kaimtang nga gipasabot sa mga tinun-an tungod kay naglecture si Kristo nga kung ang tao mamatay ni kabanhaw, may sama na sa manda, nga ang kahimtang sa manda, espiritu, ilang gidawom, nga ang pagpakita ni Kristo, espiritu na sa kahimtang. Kaya ado naman siya, kaugaling espiritu, dili nga siya Espiritu Santo. Munang ilang naalaan nga, ang Espiritu Santo, walay bukog o kunod, o Espiritu Santo ang gipasabot nini. Ha? Na nakita na to. Para pamatud-an nga, ang atong Ginoong Kristo, nagit siya kaugalingon nga espiritu, kay gani man sa wala pa ang atong Ginoong Kristo nagpakatao. Igsoong Melissa dayon doon, igalang Samson Smith. Diya na ang atong Ginoong Kristo sa panahon nga nanagna ang mga propeta. Si Kristo nga espiritu ang kaimtang, siya na'y nagtudlo og nagtug-an sa mga propeta sa ilang mga pagpakigsusi og sa ilang mga pagpanangna.
Hay nang pruiba, Brother Rene, sumala sa Biblia. Ani Areb, atong pagbasahon kini nga Biblia nga adunay tatak Seventh Adventist Church dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 10 ngadto sa 11 ang atong pagbasa. Ang mga propeta nga nagtagna may tungod sa grasya nga igahatag kaninyo, kini sila nangita og nagpakisusi may tungod dining maong kaluwasan. Ilang gisusi kinsang tawhana o unsang panahona ang gipasabot sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sa ilang pagtagna sa mga pag-antos ni Kristo og sa himaya nga mudason niini. Nakita nato dinhi ining punto nga gi-highlight nato sa bersikulo 10, ang mga propeta daw nga nagtagna may tungod sa grasya nga igatag kaninyo. Gi-highlight nato gilok kini sila nangita unsa man nagpakigsusi may tungod ining maong kaluwasan. Ilang gisusi kinsang tawana unsang panahona ang gipasabot sa gi-highlight nato read sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sa ilang pagtagna. Kung ang mga propeta na nagna, diya na ang Espiritu ni Kristo muna'y musulti pod kanila, pero sa kahimtang nga Espiritu pa ang kahimtang niya na. Karon atong ipakita ngano nga si Kristo ang Espiritu nga kahimtang nagpakatao. Muna nga nanay bukog ang atong Ginoong Kristo og nanay unod. Sa diya nga Espiritu siya nga kahimtang sa wa pa magbaton og lawas, wala siya bukog og unod sama sa atong lawas. Pero sa diyang gitagna na, ingon usab niya na, igalang Samson Smith, na kung makbasa na itong adunay tagna sa Espiritu Santo nga magpakatao, diha na makabaton og lawas. Karon ato sang basahon ng atong Ginoong Kristo, hay nang tagna niya sa Biblia nga magpakatao, pero wala ibutang sa ngalan nga mabasa nga Hesus ang kining bata nga matao. O dili ang Biblia kung magtagda dili abilidad nga ibutang ang pangalan. Hain Brother. Ni Areb, atong pagabasahon sa Biblia nga King James Version, Holy Bible, English nga version, atong pagabasahon dinhi sa Isaiah chapter 9 verse 6 nagaingon ini, For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Nga kung sa Cebuano, nagaingon ini, kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon nga kahibulungan, magtatambag ang makakagahom nga Dios, ang amahan nga walay katapusan, ang prinsipe sa pagkigdait. O nakita nato nga sa gipakita, for unto us a child is born. Kining nga tagna napanungod kini sa atong Ginoong Kristo nga matao siya. Hain ang relatibo niini nga sitas, Brad Ronnie, nga ang atong Ginoong Kristo may gipasabot sa uban nga sitas tungod kay gihisgutan kining Isaias 9:6 sumala sa Biblia. Ani Areb, ang relatibo ni ana kining Biblia nga Amplified Bible may mutugan. Although ang tanan nga mga pagtulunan wa may supak nga si Kristo ikatumanan sa Isaias 9:6, pero pagdugag prueba nga si Kristo gyud kining maong Biblia mo'y mohatag og katinawan. Ani ko mabasa sa John chapter 1 verse 1, 14. Gingon sa pagbaya. In the beginning, before all time, was the Word, you open and close parenthesis, Christ. Sa ito bagyansira na. And the Word was with God, and the Word was God Himself. Unya naadayon, gitapad, Isaias, kapitulo 9, versikulo 6. Sa ito pa, katong, for unto us a child is born, dinhig ingon og pulong or word, mao nga itong Ginoong Jesucristo. Sa verse 14 gingon, and the Word, open and close parenthesis, Christ, became flesh and lived among us. Bisag diha lang ang pagbasa, kung ato ning basahon sa tanan sa atong pinulungan sa Cebuano, ang Juan kapitulo 1 bersikulo 1 kama 14 gingon na sa pagpayag. Sa sinugdan, sa wala pa ang tanang panahon ana-ana ang pulong. Giansiran gi-open close parenthesis Kristo. Ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios sa iyang kaugalingon, gisumpay gyapon nga gi-open close bracket
Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. Sa verse 14 or 14 gingon, ug ang pulong mao ni ngatong Ginoong Hesukristo nahimong unod og mipuyo uban kanato. O di sa ato pa katong pulong nga mauni ang Kristo nga sa John chapter 1 verse 1 sa Amplified Bible gibutangan nga mauni siya ang naa sa Isaias 9:6. Unya dayon sa bersikulo 14 kini daw ang pulong nahimong unod og mipuyo uban kanato. Di imbis sa kaimtang permiro sa Kristo, espiritu nga kaimtang, diyan na siya sa panahon sa mga propeta sa ilang mga pagpanagna, tungod kay gitagna nga ang bata matao, mabutangan na dayon og unod og buko, kay natao man. Priba nga kini, mao ang relatibo dito sa Isaias 9:6, kining Juan 1:1-14 sa Amplified Bible. O sa ubang hubad sa Bible, kining Juan 1:1-14 unsa na pagsulti brother. Niarib atong pagabasahon sa The Message Catholic Ecumenical Edition din higapon sa John chapter 1 verse 1 kama 14 inguna niini ang nakapahayag sa verse 1, the word was first, katong pulong nga mao si Kristo dinhi, the word was first, the word present to God, God present to the word was God. Dayon sa verse 14, the word became flesh and blood. Bisag diya rata no? Dayon Atong basahon sa Cebuano Reb, kining John chapter 1 verse 1 nagaingon nini, ang pulong mao ang una o the word was first. Dayon dugang pa dinhi, ang pulong anaa sa Dios, ang Dios anaa sa pulong. Ang pulong mao ang Dios. Dayon sa verse 14 nga Cebuano gihapon nagaingon nini, ang pulong nahimong unod og dugo. nakaron. Kung balikan pa ang English sa The Message sa John chapter 1 verse 1, gingono, the word was first. Sa ato pa kining pulong mao man ni si Kristo sa Isaias 9:6 nga matao, di siya, for unto us a child is born, unto us a son is given. Mulugan na ang child mo man ang pulong first na siya nga nigawas. Unya kanang first sa 14 dayon chapter 1 sa The Message ato makita the word became flesh. Kato di ay pulong nga nahimong unod og dugo, nanay unod, nanay dugo, moto ang word. Unsa tong word? First. Na unsa man tong first nga word? Nahimong unod og dugo. Di na tao na. Kinsa tong natao ang bata busa siya gitawag og first. Igsoong Melissa dayon don. Igalang Samson Smith. Pero sa Biblia atong makita nga si Kristo mauman ang first nga natao or first child. Aduna pay musunod busa sa pangutana ni higalang Samson Smith. Matod pa niya, pwede po bang magtanong, ang Espiritu Santo ba ay nagiging tao? Opo. Ang sagot, mababasa natin o mabasa natin sa banal na kasulatan. Pag hindi pa nagiging tao, hindi pwede na magiging tao. Noon, nagiging salampati o dove, in the form of dove. Pero ngayong may hula, pag matupad na ang hula, ang katuparan, mayroon ng laman at buto. Buto ba sabot, ando na nay unod o lawas o bukog. Pero hain ang maong tagna. Gawas nga ang atong Ginoong Kristo, gitawag og first child. May second child pa nga mo. Puli sa first child. Ayan ang priba brother ni sa tagna sa Biblia. Mao ni igalang Samson Smith ang sagot sa iyong tanong. Ani Areb, atong pagabasahon kini nga Biblia nga King James Holy Bible, King James Version, sa Ecclesiastes chapter 4 verse 15. Nagaingon, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Og sa atong pinulungan Cebuano ang nakasulat, gipalandong ko ang tanang buhi nga naglakaw ilalom sa adlaw, uban ang ikaduhang bata
nga mibarog puli kaniya. Timan lang ta. Balikan tang English sa King James Version. No, giingon no. I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Igalang Samson Smith. Pag ang Biblia mayroong second child, ibig sabihin mayroong first child. Nga naman, nga nakakwinta mag-second o walay first. Sa Biblia, ang word first, ang katong nahimong bata nga si Kristo, mo to'y first nga natao, first child. Doon na pa'y second child, nga kining ikaduang bata, pagka bata na ang hisgutan, nagiging tao na, o magiging tao kung matutupad na ang hula. Ngayon, pag maghisgot ang Biblia nga adunay puli kining ikaduang bata, di ang iyang pulian katong unang bata, ang first word nga nahimong tao, first child. No sa gani sa Ecclesiastes 4:15 dunay mo puli nga second kay may first, og nakita nato nga sa 9:6 sa Isaias, sa Juan 1:1 sa Amplified Bible, gipakita nga katong tagna giabayan og Isaias 9:6 to prove nga mao ginaang naa sa tagna sa 9:6 sa Isaias. Unya sa Amplified Bible sa 1:14, katong bata o word o pulong mahimo man tong tao, may unod na og bukog. Sa gitawag og The Message Bible, gitawag na og the word was first, katong bata mao din na siya ang first. Nanoon sa man tong word nga nahimong bataon na tao. Nagpakatao na, nakita na nato nga si Kristo bisag Espiritong kemtang di aduna nay bukog. Karon kung ang Espiritu Santo nagpakita, nakita na, pero sa panahon sa kang Kristo ingon og salampati. Pero niini kay gitag naman nga second child, mupuli ni siya sa first child nga ang pulihan maong atong Ginoong Kristo. May priba ba kita nga ang Espiritu Santo mao gyud ang pulis sa atong Ginoong Kristo? Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Ano na kita'y maligon nga priba niya na Reverend, ug ang priba kining Biblia nga ang pulong sa Dios mo akong basahon sa pagpriba. Ang kanang tagna nga gigamit nato nga gibasa sa Ecclesiastes chapter 4 verse 15, second child that shall stand up in his stead, ikaduhang bata nga mutindog ug mupuli para gina sa Espiritu Santo. Ug ang mupriba ug ang mamulong niini nga ang Espiritu Santo mo ginang tagna nga second child mupuli, mao ang first child nga ngatong Ginoong Kristo kay siya mamulong nga siya pulihan. Niya basahon ako ang priba dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 gingon. Kining mga butanga pahayag ni Ginoong Hesus, ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kon makagikan na ako ang magdadasid nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan. Puli kanako. Oh, klaro. Nga ang puli ni Kristo ang Espiritu Santo. Og matod pa sa mga theologian, sama kang Donald Guthrie sa New Testament Theology, nga ang kining Kristo og ang Espiritu Santo usa ka persona sama kang Kristo, di pagkatuma na, di makita na. Hay nang priba, Brad Deber, sumala sa usa ka referensya nga atong pagabasahon. Ni Arib, atong pagabasahon sa basahon nga naguluhan New Testament Theology by Donald Guthrie, dinhi sa page 531, idritson lang nato sa Cebuano Reb, nagaingon niini, ang usa ka lain nga pagpaila mao ang personal nga kinaiya sa espiritu. Tin-aw kini nga makita diha sa nagkalain-laing buluhaton nga iyang pagabuhaton. Nga ang kadaghanan niini dili gayud masabot kundili ilhon nga personal. Dugang niining kamatuoran mao nga si Hesus nagsulti mahitungod sa laing maglilipay. Kining maglilipay mao man ni ang comforter, Espiritu Santo. Espiritu Santo. Matud pa dinhi, si Hesus nagsulti mahitungod sa laing maglilipay, nagpakita nga ang maglilipay
usagayod ka persona sama kang Hesus mismo. O di nakita, usa ka persona ang maglilipay o comforter sa English nga mauna ang Espiritu Santo. Sama kuno kang Hesus mismo. E di pagkatuma na, mo nang nagwalimi sa katumanan ni Master kay si Kristo first child. Doon ay second child. Ang first child ba mo dako? Di ang second child mo dako po na. Di doon na dahi magwali, umuwali sa Espiritu Santo, natuman rin ka na mo. Gitag na ba sa Biblia nga doon ay magwalig Espiritu Santo, Brad Rene? Gitag na gina Reverend o atong pagbasahon kini nga Biblia, kining adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ang nakasulat. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundili kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butanga niini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong. O di, mao kini higalang Samson Smith, Melissa Divino Dayundon, nga nung nagkatudlo ta, nga ang Espiritu Santo, dili gyud hangin. Matud pa nimo, makita ba? O nakita sa sinugdan, sa lampate. Pagka nahimong gitagna nga second child, di nakita mo nang atong gitudlo. Mo na, higalang Samson Smith. Ngano nga ang atong Ginoong Jesucristo, puli ang Espiritu Santo. Tungod kay gitagna igalang Samson Smith nga ang wali nga Kristo mawala pa kay pulihan mo nang ang puli Espiritu Santo. Hain ang priba Brad Ron. Ano ang Reverend basahon ako sa Biblia ang gitawag Maayong Balita. Biblia Catholic Edition, hiligaynon kini nga bersyon. Ali ko mabasa sa pahayag ni Apostol nga si Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ngadto sa 10 gingon sa pagpahayag. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Manantang nga si Pablo nagpahayag nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios nga gihatag daw kanila pero matud pa ni Pablo dili hingpit. O nya aduna po hingpit nga moabot niya ang dili hingpit mutong pagwali sang pulong sang Dios mawala or magataliwan. Atong susiyon hain bagi pahinungod kining pagwali sang pulong sang Dios nga matud pa ni Pablo dili hingpit ug gatoy mawala. Di na nagyapon sa Biblia nga hiligaynon version Catholic Edition. Sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 gingon gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kagang pulong sang Dios mo gingon ni Pablo nga ilang giwali pero dili hingpit ug kadtoy mawala. Ang pulong sang Dios nagabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Okay, kung mawala ang wali nga Kristo, higalang Samson Smith, moto nga ang kapuli, ang kapalit. Walang iba po dili ang Espiritu Santo. Kaya nga sa tanong mo, pwede po ba magtanong, ang Espiritu Santo ba ay nagiging tao? Sa simula, hindi nagiging tao. Pero sa bandang huli, ayon sa talakay natin, nakita natin nga ang Espiritu Santo, mayroong hula, second child that shall stand up in his stead, kapuli sa atong Ginoong Jesucristo. Busa, among ipanginaot, na nasabtan, o nalamdagan, ang imong mga pangutana, o kung doon na may inyong mga follow-up question, pwede, gyapon nga makapadangat ka sa imong pangutana. O miabot naman ang oras, ang tudya, ang among ikalagad, sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Master Tomas, di yun yung sir, kanyang inyong alagad. Evangelista, Reverend Charlie, yun yung sa ngalan sa kauban ng mga evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. Kinusab si Brother Rene Telebrico. O kini usab ang inyong igsoon evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.